Basta mga kalode. Manuray sa mga kalode at tumis tagat karon. Guys, ato na mi guys. Skr brum brum. So for today's video mga kaway, mga tutag kanyo ko kay manginhas ta og manguha ta og mga sihok og mga tuyom. Kauban na to ang amigong gwapo nga si James Vlog og ang atong tigula nga kapitan. So padung na kita sa Kanyuko Beach Hunasan Resort. Wasa pa kalode na abot tumis Okay. tagat mga kalode. Nice kayang view karong panahon na. Manghita na kitag sihok o kana diya dapita mga weo. Ato ron ang kuhit-kuhiton. Kay manuksok ra na sila sa bato mga weo. Need tag kuhit kay lisod ginakuha og kamoton ra. Dugay ganyan sila mga kalode. Wala sila kakuha. Magpas mo ng bitok na mo to. Pakita tong adlaw nga salog na. Kuya tagay ha. Nani? Damdamin kong ito sa'yo. Di na Tagay na kuha mawi. tanong kong aking puso. Bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa'yo? Sayang na napagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay bigla nagbago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Naaalala mo ang nagdaan. Kaya mga kalode. Namin ni mga kalode ay nangita mi diri. Nay sili ni mga kalode kay wala mi nakuha ando ko mi tapok mga kalode. Kita mga naong nila. Daw. Kita mga naong nila. Kantak mo. Ngayon nila mga kalode. Elmer, diri na. Kami na ko na may. Mga naong mga kalode. Ato ni sugdan ni buak mga kalode kay mga covers mo na. Ang atong suka di ay. Ano sa kana na. Ang atong suka ba? Iyon sam na pagbuak ni mong imam lagi. Kan sabaw eh? Kan sabaw? Uy, dili man ko kamao. Orihan na ako. Ayaw ka na. Katong buwan ba? Katong. Expert na. Dami expert ni mga kalode di ba? Muna expert na mo dre. Muna magdudod mo ang saon. Tama na inyong pitason. Ano ni kuya tong balay? Nas dagan siya. Pasensya sa mga expert mga kalode kay. Dali kay buko suka Imam ko niyo. tangang suka din dito ka. Di, tantanga sana. Iki ato aron mo magagaon. First timer daw na eh. Dito ba? Kaya kami mga kalode nakita bigbikire res dagat mga kalode kay gipanggutom na gyud. Parat na. Aman dong imot eh. Balo diin. Laka dong imot. Kapita si dong imot kay dong makita dongar. Okay. Kapita to. Ako na to makadili ko. Dalang nagsubong. Hoy, ang sili in taon na iuli in taon sa diyan ninyo. Ay wala na apil ang sili. Nagsugo. Sugong. Dada. Dalang sugo. Selbes one. Iguman to ni abanit atong tutukan ko. O dato sa Ano pikas. ba? Koy tigwa ko eh. Koy tigwa. Ano ba? Mangayo ta nila ba? Tigwa. Payogi ko no kung ari mangayo ko to pikas uga. Wala ninyo rin tanan ari daw sa tubig. Ana man di ka na may ilimpyo. Sure, oy. May pami nangaan pami. Asa mo nangita na? Kalasag mga buko.
rambutan. Lusay! Wala siya rambutan. Ah, kaludi no. Ari-ari to. Rambutan sa dagat. Bukod. Atong testingan na ron dito maigno ba. Mao ni liso-liso? Wala ka kunya. Ada kay rambutan kay ko lagi ka. Kam na gani dito putang pinula. Ani? Bukan ka mo. Manguha lang tani kay magtulat Sa'yo nga na ni. kason, anak ang ramna. Ako tiya wala lang ko ga-practice ana kay mag-practice ka mao ta sugon ta sige. Toyo, kaso yun. Sugon ta sige magkamao. Kira. Binangga kay mo do. Oh. May Sprite. Asin, og bitsin, og bitsito. Yeah. Right water. Oh, Sprite to. Ang Wilkins na to, ano yung namagpalay? Wilkins na siya. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailan man, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y akan nagyakapin? Oh, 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 oh. Hanggang sa pagtanda natin. Kaya ako ang amigo po, dadi kini magpaulak. Basta kayo, baka imahaw. Ah, baka gid buong ka kayo. Basta kayo, baka ngisilit. Ah, kalami. Mga baka. Ayun, basta kayo, baka yung sito. Ano yung sito? Ay. Ako ani mga kaludian, mga untalantan lang ko nila medyo. Naglain mong panahon mga kaludi ko muna ako ni kaon. Ang atong Sprite mga kaludi, kanina mo kuno ulangin sa gilong mga kaludi Sprite. Gusto ah? Yar na ta ako mga Banyak ba? Susto ka na yun? Champion tinidan na sa sige ba? wala na ilami dong. Ha? Wala na ilami. Asa man? Dili dit. Libyan na na. Dili spread tubig. Okay akong gibalikan. Ay, gikoy. Right. Tara. So, mga kalode, mga ito na may. Bye na, bye-bye. Chat. Tutoy. Totoy. Dili pa wala yung